Please mo, talent please, Benji. Asa man ka? Hello. Hello mga bay, may gabi. Nagabi na naman ni atong kuan. Oy, may gabi ninyo, kauban ako karon si Siling Ganda ng Cebu. Maganda talaga ang Cebu mga bay. Yes. Okay nya, treatment na sa tong hair karon kay dugay naman ni wa makuha. Pero gwapa pa siya no? Hindi pa good. Gwapa pa gihapon. Putla na lang tong. Oh. Si Siling Ganda ang nag-atiman sa akong buhok. Ay, sana all may taga-atiman. Sige, let's go! Tuwad na sa tuwad. Tuwad gamay ate. Anak na. Tuwad man ta diri ron, pero okay ra na siya. Kay, kuan man, perfect man sa nang result. Tuwad. Tuwad pa mo. Nagwantis ko, kay init pa kay kong kamot. Ano naman? Dugay ko na magplansya atong. Oh. Tuwad siya. Basta dito kung nag-shampoo na kadaan dito, te. Wala, katong keratin akong igamit. Madugay. Di ba ginaingon daw ko nimo nga maligo ko isa may ako ibutang. Okay, so mao ni ang process sa kung gwapa mo sa inyong buhok mga bay. Mo ni ang tinuod nga giingon nila nga kanang kung gusto ka magpagwapa kinahanglan mag-antos ka. Motuwad ka. Mao yan ni. Motuwad ka. Motuwad. Muna ilang giingon nga kanang na sila term ana dai kanang mo Naman. kanang Tiis ganda. tiis ganda. Tiis ganda. Ang sama na challenge wa. Muna tiis challenge na kay ni siya kaning aron. Tuwad-tuwad no. Okay. Puhon mo kayo mo ra niya nig salon si Silin. Wa pa may salon. Muna nga tuwad portion sa ta. Mura ako gipaliguan sa akong mama. Di ba? Saan ka pa? Agay. Nagabinaan na ta kay. Napamantay gilakaw lain. Yun niya, si Duduk Kob. Tuwa akong gibalakaw po, akong gipakumpra. Kay mag-unsa raman siya diri, magtagay-tagay na sa to. Ayo na sa to. No way. Kape. Oo. Kape. Kung ako pakumpra dito niya. Maabot ka sa laniwi ba? Sa ismidya. Sa oras ko maabot. Ikaw sa ismidya. Taka naman kaya ng andalan mo ka galantaw. Kung maluso. Kaya naman usa. Nga, muli ka sa bala. Lasiti. Lasiti midya. Iman ako, ano na kanimo kay. Kinala sa bitete na anak ka dili. Mama. Lego. Tobo. Kaya hindi gamay. Di na ito, no? Isa man din. Yan, buhok. Baga na magtama nila. So, ato sa sweldoan po usay atong self. Sa Bisaya pa atong kaugalingon. Yes, guys. Sige na tagpanginabuhi. Kung kaugalingon nato sa atimanan. Char. Okay, mao na to ang kuan karon and then sulod na ta sa mansyon ni Daisilin. Kay atong kuanon ang ikaduhang process. Ang first process jud ko magpalimpyo. Kung magpakuan kasi mong hair lalo is tuwad-tuwad jud ka and then lingkod na ka diri to the max. And let's see the result. See you! Thank you kang Ate Kesha sa iyang pagawid sa kamera. Di lang si Benji kay mahal og talent fee. Agoy. So dara mga bay nag-start na sinday. O unsa na yang gibutang ina dia day. Nag-start na ko butang og Brazilian treatment para balik alindog sa buhok. Unsa man ni gituok naman lagi ko nimo day. Buot ra kayo. Yan. Okay. Para balik alindog sa buhok. Kinahanglan jud mag Brazilian treatment. Kanang asa ni maintenance.
Aha. Oh, yung Wala, buhok. kinahanglan lagay mo comment diri sa gibaba ninda. Para maka-entry. Tatanawon. Ben, kusugra na. Maabot diri, Ben. Adi ni PR. Pag kuan lang dia dong, pag headset dong para makadungog ka sa igyaw-yaw niya, ingna lang sad mi. Kung say hi nga, happy yun na oy. Tanawa si Mamahal. Mao gani Mamahal. Happy. Naabot ay buhok ihay-hay. Sa pag-entry to ani. Basig mo comment ka. Asa akong comment? Kanang pangutan na lang, dihabi na lang. Di bitaw na, bitaw. Ako yun lang sa pag-apil. Oh. Saan pag-entry? Ayun na. Saan na? Para maka-entry ka. Oo. Join sa game host ana. Punta na sa lago. Mm. Iatubang ka ninyong kamera day. Ha? Iatubang. Asa ito bang? Sa imo ha. Sa akin? Ada na ba ya? Sa akong buhok. Ilikod? Ana. Sa... ana. Ana, kita na. Oh, kita lang. Ana. Ben, kanalon din na nagkanang kuan, Ben. Isa kay wa ko kanina. Nayaba. Pagpapansin diha, rumapansin ka. Dili mantika day. Nabisi pa na uguan, uy. Yaw. Na, mao gani Mamahal na ba di buhok sa tao ihay-hay, mahay-hay sa duga pilang tawo. Ato ni triman gamay ti. Sige kay bahala. Kaya nga no, taas na kaig panumoy. Ikaw bi akong hair care. Hmm. Ay, hair care! Sana all. Sa tadya kang Mamahal. Kang indat nga nagayay ko na kuskong buhok. Mapil sa tagayhay ana Shout dat. out, mamaan. Shout out sa tanang Lusog team. Long live. Lusog team. Inaot na lang gihapon mo ha. Support li. Makamingaw ba yan no? Kung magtinabangay gid ang tanan no? Kung seryoso gyud. Okay kaayon ta. Wanti na na. Ang unsay 110. Oh, 25 lang siyempre. Sabi ubi. Yobog. RH litro ninyo, ontin? Ang? RH Oo. litro? Wala may pindring baba. Gatos raman dito. Ito sa inyo, ha? Red. Really, uy. Red. Ha? Waman diri. Pakuminto tayo, waman diri ang link. Ah, kung kuminton ka? Wanta kabot sa link man. Ina, di na pwede host, mapil. Pwede lang kuno yawa may link. Ina, baliw ko sa lingkos. Saka. Sa ka oras ni Day? Di, ang humol aning 15 to 20 minutes lang. Ya, di ba? Sa ka oras mo, man na ta? Magpauga pa man ta, magplansya pa ta. Siguro, karon 15 minutes lang sa paugar mo para tag mga usa ug tunga ka oras. Ana lang guro So, or nga, maka, uli pa ta ani. oh yes, di man madali-dali gud as din. Kaya sa Ang time ba tayo alas 8 Day, Day? mana igo sad makauli ka dito. Kaso start na ka sa imong Di, dili ta ni Indat mag-premiere ron. aw. Diha na di ay. Nagbunot na di siya kay Grand Biya karon. Mm. Ay, lami kayo mga bayo, kayo ng imong buhok. So, see you na lang unya sa atong result, ha? Kay murag mo taas na atong mayo atong video. Oh, taas
asa gid. See you na lang sa result unya. Thank you, thank you. Sige. Hi! Ay, nahuman na jud ang atong buhok. And this is the result. Yes. Oh, diba? Ano nga, day? Oh, tarangon. Hello. You. And You. you. Yan. Aha. Oh, okay na ba? Oh, wow na. Yes. Yes, Wow, salamat. shine. Okay na itong hair. Very shiny na ulit. Wala na mga, atong mga, ano ni? Kining mga, kuan ba? Mga tanggal. Mga tangles, katong mga split ends, and everything. So, muna ni. Thank you so much. Thank you. Hala namin ko sa amin po, no? Thank you for watching. And please don't forget to subscribe. Siling Ganda ng Cebu. At kung gusto niyo magpa-hapyo din, sige, go. Pakisabi sa number mo dahil. Just contact me, sir, 939-18. Gusto po dito, Ben? 27. Again, sir, 939-1827. Gusto po dito, Ben? 181. 181. Okay. Oh my God! Ang tagiya sa iyang number. Maka-memorize. Ang laiyang iyahang jewelers ang naka-memorize sa iyang number. Okay, bye-bye. Thank you for watching. So, nara, okay na itong hair. Ready to, ano na po ni? Ready to Ay, bin eh. tango. Ano, sir? Bye! Thank you so much. Salamat. Kinulan mo siya. Ay, magbuan po ta sa itong kaugalingon. Ay, mag-premyo. No? Ikapoy basig panginabuhi. Hindi po na ito reguluhan na itong kaugalingon. Bye! Thank you! Muna, mga mamshi, pag mangita mo pamaagi nga marigaluhan sa ninyo inyong kaugalingon. It's because Yes, kayo. kapoy kaayo, mga nabuhi ka. Nya. Kinanglan nga, ato pong regaluhan na itong kaugalingon, no? Para po ganahan sa itong kaugalingon nga maningkamot pa. Ah! Bye-bye!